Inside job ang gitanaw karon sa kapulisan nga posibleng anggulo sa pagsunog nitong weekend sa opisina sa Kapa kung kabus padatuon dito sa lungsod sa Compostela. Subay nini ang mga empleyado gipaubos investigation, lakip na ang mga background nini. Ano ang report? We are looking on the angle na baka inside job. We are also looking on the angle na karibal. Matod ni Police Brigadier General Dibald Sinas nga posibleng adunay kontak ang mga tulisan sa mga kawani sa Kapa tungod kay suhito kini kung asa tagoy ang vault din gibutangan sa kwarta. Nagduda si Sinas nga gituyo kini pagsunog aron tabunan ng krimen. Dili pa masiguro sa kapulisan kung pila ang eksaktong kwarta nga nakuha apan gitaho nga mukapin sa 20 milyones ka pesos. Wow sab kuno madiposito sa bangko kay dili kuno modawat ang bangko nini. So when we inquired sa mga amigo natong banker kato atong kuan advisory council, ang story niya general kanang mga invest na di na pwede isulod ilang kwarta sa bangko. So katong ilaha tuwa lang sa vault, tuwa lang dito. So ang bana-bana namo basig na ay inside nakakuan ida kay kwarta dito tapos giyari sila. Kasi sila man lang nakabalo ato. So we are checking kung na CCTV, kung sa availability ng CCTV dito o unsay pailaing ebidensya. Samtang tulo ka mga pulis, posibleng bawian silang armas o ibutang sa floating status kay misalmot sa Kapa nga higpit nga gidili sa PNP organization. I will confront them first. Sa karon we have already identified 3. 2 or 3 na may pictures. Because I want pagkumprontahin ko to sila, kinahanglan di makapangmakak nga picture nakita gyud mo. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.